Taon mangit-ngit na. Mas paksoy ay. Paksoy. Tayo na tug-on mamigos. Dara para on. Kani man para on. Click na to. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Amigos, magawas taron kay natay buhaton dito sa gawas sa bakuran, yard. So, magkuhan ta amigos. Kita ko kuhan kanang may suga din nga solar nga panggawas gyud na siya nga design amigos, pang yard gyud na siya, pambuta sa garden. Nga ano may gamit dire. Kay tagsalam kay burnout. So, bati pa to siya sigat, yung kidlap-kidlap man. Kung ari ka suhod, butang ba? Pwede ang burnout, magkidlap-kidlap pra. Mudak ko prag suga ba, muragan kung nga sana sa sensor ba. Kitag tao mo agi, mo siga. Moro pa isiga niya, bati kahit kung ano no, mag-burnout. Basit siya naman sa tingog mga amigos kay antong karoon ni subo po mga amigos. Nagamay ubo na igsipon. So, at nakunon ako mamigos nga ako na lang tauran o suga ang lilob nga ni Franco nga among iro ba itong gilakan ako nga kuan video nga si Franco pinangga nga Franco na sa kadasyon dog. So atong itaod mamigos para hayag siya magabi ato nang sugdan mamigos kay taon mangit-ngit na. Wala say klarong kuan i-video kung mangit-ngit na. So ito na sugdan mamigos. Dara mo bigo. Hey, napakibatos gawas. Maritis ata. May tao sa gawas. So mo ni siya yung gingon yung mga solar nga suga ng amigos kani. So panggawas sa gani siya, naray yung solar o. Muna siya direct sa init. So gamit tagkuan amigos. Poste, atubo. Ay, parok. Ay. Itlog ay, ito si itlog. Psst. Psst. Ay. Mimi. Managad. Lingaw kayo. Paksi. Ang tanawat sa ano, nabatere. Tug. Dyan boy ay natug. Dyan boy. Mas paksi ay. Paksi. Yawa paksi ay. Okay ko to paksi lo. Naikutos paksi. Wala sama di ay. Lagan mo gunis paksi. Nay sama si paksi. Si pangukod giring. Isa pangukod giring. Dili ta magtaod sa kuan mamigos sa suga. Kini. Mao na siya ay gilab nga ni pangko. Si itlog ni doon, si itlog na ko.
Yawan ni sila eh. Sa ay ito plastic. Dito pa tayo. Suka. Suka, dito. What's up? Tidak. Ano lang tingin bakso. Ito.
Sumuni siya mamigos na tawad na. Suga. Tawad ka may. Nakatumbang ni siya diwi. No. Ipay mi. Tapos, nauman naman tayo taod sa solar ganina, no? Na-install na to. So, gabi naman, kapit na mag-8. So, atong i-check dito kung misiga ba. Kaya kung wala mo siga, atong pasigawan. Tayo na ito pasigaw. Pabagat magubag ha. Sige, atong mamigos sa gawas. Atong tinawan mamigos. Dahil nag-uwan man de. Chuy. Nag-uwan man de ay. Hindi makita. Wala, nag-uwan. Ato tanawon, lion na ito mamigos. Kaya nag-uwan na ba? Numan ni lubngan ni Franco. Kani mamigos na ra. Suwan na ba di ay? Usiga ba kani? Tayo na tog-on mamigos. Dara para on. Kani man ni para on. Klik na to. Uy, nisiga di mamigos. Mapaong pud. Tara. Nisiga na mamigos. Nisiga na. Oh. Layayag. Slaik pa na ako. Oops. Ate Mimi, kiwan Mimi. Ano mamigos? Oh, napaong man. So, Speedo boy ay. Gawa sa Speedo. Mga ito mamigos ato na check ganina nga nisiga. Nya, mupaong din siya mamigos. So, kung makadetect siya to siya dahil magkasikas sa tong tungod sa suga, musiga to siya. Okay, automatic naman siya nagpaong mamigos. So, bali na sa sensor. Di siya permi nga gasiga nga suga mamigos. Pang garden na gito siya, pang outside. So, pas ito siya iputan sa dapit sa putahan, dapit tao, padungsod sa putahan, musiga to siya matusyan. So happy ko nga nanisuga si itong Franco dito. Mauro to manigas.